Asa yung mga kuya? Jimmy! Ha? Jimmy, itugway sa nang kanding dia ba? Jimmy! Oh, unsa man? Itugway sa nang kanding! Sige, ko'y bahala to pa. Ko'y bahala to. Tugay ko to. She's gone! All of my life! Yes. Sige, ninitin mo. Tugay sa kanin nito. Di mo sa papa. Dali. Ako na po, ikaw di ay. Bahala ka diya, mamatay ng kandingan na. Ako'y lambot ana, ikaw to ba ito? Kinsa rin ko taon ni papa unya. Ikaw rin tingin taon ni papa unya. Kita ang trabaho ay. Pati kanding, di ka ba lumanugway? Tay lang, kandingan eh. Kamu ba, mugawas na lang dahil mo diyag magdili pa mo maghulat sa kuha. Dito mo, ikaw ka ng ulo ni mo. Huh, dako naman uta ka. Huwag din mo yung ayaw din. Pabukat na mo sa kuha ba? Dugang-dugang na mo sa nauna anak ko. Ay, si tanaw-tanaw na ko. Naibog ka? Hindi, pagtarong. Ako naglagot ko sa inyo ha ba? Ikaw ganahan ng piga pagpatugay-tugay. Ikaw sige pag yung tanaw-tanaw sa kuha. Ikaw, tutok-tutok man ka. Musukol ka. Ikaw, ito mara ng agi ni mo. Ay, sus! Nadlock ninyo. Oh, kita ka na diya. Mga bataan nga. Agot! Magdigamay. Ay, mura magamit. Huh, di kapoy na gito ninyo. Yung kaaway na po diha. Kini sila oh. Pabukat kayo. Di kapoy na kung tugway anak nila. Ano mo? Unsa man ay problema ani? Di ka mo. Kung mga kandingan mo, tama man sige Bart. Kung nilukso na mo diri, wala na gani mo hikti kaya ron makakaon na mo dito. O gani, kapoy kay kaisig ko ah. Problema ninyo kaon ra kami nagpalit pa mig panginabuhi nga kamo sige ra mugkuan. Reklamo ng kaon ra man inyong gipangita. Tukso mo diri o kadako aning kuan pag-andam dito pamahaw kay gigutom ko. Ina si Jimmy dito pagpaandam pamahaw. Ganiha ra mo gusto aning kanding wa yung kakuan. Kamo di mo pagsige reklamo. Wa man kay mi nagreklamo wa pa mi gikaon. Nya ra mo mangaon sa mi mobalik ra ko nya. Namang pagkaon niya kay gigutom ko. Oh, nana diri pa. Andam na ni. Ano yun saan yung giloto ninyo dire? Nay kuan dia, tinununan. Sige naman lanig tulo gulay. As Jimmy, Jimmy! Ada sulod. Unsa man? Ano sige ba man imong gipa atong kanding ikaw man akong gisugo? Amo ko trabaho kani sige higda diaw. Daigda. Ko'y trabahong Asa man mo niliwat? Simo mo? Lamang. Kabutan ako mga takulan man kay mo. Sige na lang ta ba? Kada adlaw na lang ta magsiglali sa ani. Unsa man jud mo? Ikaw tulog-tulugan pug kunin mo. Sige na magagduyan, okay na imong trabaho. Tama nang lalis be. Hoy! Hoy! Tama nang lalis ba? Tanaw dito. What's up guys? Hello. Hi guys, kumusta kayo? So, quarantine man gud wala mi lain mahimo ba so mao ni mag-istorya na lang ni kanding isa dun sa na lang pero I hope nga malipay lang gyapon mo sa Paki-subscribe sa aming YouTube channel. Okay, tama po. Ay Atang vlog. dili bago nga YouTube channel kaning niya kaning nakita ninyo dire kani kay basig mao na ni akong gamiton puhon basig mao ni akong gamiton kay murag dili murag napigado ning Mr. Atang gyud nato. Shout out yo sa akong uyab. Love you. Isa tumit sa prao. Shout out day kay Cherilyn Francisco nga pinakakuyaw sa Digo City gud ni siya si Cherilyn Francisco. Then kay John Mark Ijanon sa Davao City naga-drive ko sa sakyanan or naga-deliver sa mga tubig. Unsa ba wa ko kabalo sa trabaho pero shout out dia sa inyo. So akong kauban ron nagyapon sila nagpaliyo sa kuan nay dakong tao katong isa dakong tao tagiya. Siya may tagiya sa kuan kanding. Oh. Area nga among gi-shootingan. Oh, morning ba? Salamat siya. Bata diri nga sindikato kayo mo ni si Harry King. Ibanza. Anak ni Charlie Imban. So gigamit na may lang mga kanding para pa. Salamat sa Imban family, Ting family o Atang family. Kayo may pasalamat sa kanding na nara. May salamat yung kayo may sa participation. Love you. Thank you.